Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Ano? Imo kong patuhuon? Ngawa ka makakita? Kadto di ay? Ano ni katawa man ka? Is that funny? Ay, sorry. Huh, if I know, nikatawa ka to hide your true feelings, right? Oh, ipokrita kayo ka, uy? Nahibaw ko ay nagselos ka. Nahibaw ko not in good terms mo ka ni Carlo. Pero taas kayo kag pride. Dili ka mo angkon mo ni katawa ka. Okay, katawa lang. No problem. Cause I know, nga nagtalikod na ko karon, maghilak na ka. Hilak na. Wala. Mura na gyud kong pahoy ani ron. Nagkatawa ko nga ako ra usa. Unsa may katawan sa future misis? Ay! Oops, ay, sorry. Sorry, nakuyawan na sa ka. Nakuyawan gyud ko. Asa makagikan oy nga ni kalitra makagtunga? Oh, di ara sa pikas, oh. Muduol naman ta ko nimo, pero nakakita man ko ni Karin mo ang nitago sa ko. Unsa rin yung gisultihan nga? Katawa man ka. Tanawa ra. Mapalyang igwa na lang ko magsuri niya. Layo na kayong daabtan iyang imagination. Sagdi na lang gud to siya good. Basta kay kita, Strong as ever. focus ta sa atong assigned task. Kalimtan Kalimtan na lang nimo ang atong task. Kalimtan ko na. Oh, tanawa. Tanawa ko mga nag-gather nga data. Tanawa, oh. Na okay. Be, patanawa ko be. Oh, dra, oh. Absent manggod ka. Mawa ka makawit na si pagdool na ko, no? Nisiga gid ang mga mata sa itong mga classmates, day. Og abi nimo, si Sheila ragyod ang wa mo tanaw. Og nahibaw ko, nga nag-aso-aso na gid kalagot og kasakit. 3 days na nga wa sila magkuyog. For sure, nag-away gid sila tungod atong hitaboa. Og happy gid kaayo ko! Naano ko'y chance ni Carlo! Sigurado ka, Queen? Of course! So, usay mong tawag ani? Oh, tanawa. Oh. Ganus ani? Karon, before ko ni ani. Naagian ako sila. Oh, sweet ka kay sila no nga nag-share sa milk tea. No. So, sa may mo ikasulti, Ana? Bruha, ganun babayhana? Sa may mong mahimo, Ana? Queen, ako pa nimo. Focus ka sa klase. Focus sa inyong task. Palaboy sila. Kinahanglan nga mo shine yung ka sa classroom. Kay for sure, diha ni mo makuha ang atensyon ni Carlo. Oh, nakita naman nato nga dili particular si Carlo sa beauty ug status. Mas particular siya sa classroom achievements. Mao nga paningkamuti nga inig-abot sa presentation sa atong mga task. Ang inyo maoy outstanding. Nakita naman nato nga dili particular si Carlos sa beauty o status. Mas particular siya sa classroom achievements. Mao nga panikamuti nga inig-abot sa presentation sa atong nga task. Ang inyo mo ay outstanding. Busit gid oy. Ano mo
ito yung advice niya na. Kay baw man unta siya, natapulan kay ko anong research diha. O hinuon, pwede man ang akong partner ang muhimo sa research. Og, ako na mo buhat sa presentation. Pero, di man ko maayo, ana. Ay, makalagot ba ya? Uy, makalagot yun! Pero, Husto. Why not? Wow, Queen! Imog yung gisyak ang whole class. Ang inyo yun mo ay the best presentation! Of course! Ako lagi buhat ang imog suggest, no? Nga makuha lang na akong attention ni Carlo kung mo excel ko sa klase. So, I did it! Naa naman di ay na. Imog yung na-prove today nga ikaw yun ang campus queen! Not only in beauty, but also brains! You think na-impress si Carlo? Oo, uy! Na-impress man gani si Sir? Wagod ko ma-impress. Nga no, good. Na-impress man gani si sir, ikaw wa? Duda ko. Grabe sa dinyo, uy. Wa mo mo believe ato nga presentation? Perfect ra ka ito nga presentation para ni Karen. Joint effort man gusto nila ni Lloyd. Ayaw sa ninyo sila i-underestimate, uy. Ambot lang. Basta kay I smell something fishy silang presentation. Oh no! No! No, no! No! Nga no, Jed? Unsa nam kita na do? Tanawa! Tanawa ninyo! Oh, Wa naging pag-asa ng Waynol! Gidjak na sa nang... Gidjak na sa the judge ang lain niya petition to bail! Carlo, unsa ba? Boy, si Jed! Carlo! Hoy! Sa mga do! Manuog mga! Di ba ningon naman ko nimo? Hunungan na nimong kaadik ka ng PDD issue. Buot ba noon? Angang! Maangin mami! Ha? Anong mangin mo? Apel mo lista sa ni-attend sa iyong party. O sa mo, Hollywood stars? Hawa pa, hawa na bi. Ha? Hawa na. Ngiga ni mo no? Hawaom ko ni mo? Unya kung may problema, ako na yung dulon. Wa pa ba ka makabayad sa flowers ha? Unsa wa? Unsa dito akong gisayin nimo ha? Unsa man pakiton di ka sa resibo ha? Ako dito gisave. Ha? Pakiton di ka saman. Ay, limot ka na. O day, nakabayad na di ka. Tanawar juga no. Duha no, murag yun mo, mga elementary. Grabe sa elementary ratio eh. Di ba tag high school lang? Di, elementary yun. Murabog mga way buot. Oh. Digit ko mahimutang da. Digit ko mahimutang madyank lang kung gusto ka basurera. Gusto. Ugma. Doon na naman sa sali program sa ila kunuhang environmental concern. Kitang tanan saksi unsa nakaguba ang atong planeta karon. Ato lang ba kini pasagdan? Wala ba daytay buhaton? Mamalhin to sa Mars! Guys! Ayaw mo pailat ining babayhana? Ayaw mo pada sa iyaha kunuhang advocacy kay ang tinuod? Nangulakta na siya mga plastic dili tungod kay concern siya sa environment. Kung dili, tungod kay wa na siya kasuporta sa iyang pag-eskwela o sa iyang pagkaon. In short, gusto to niyang iangin sa iyang kapobre! Gibaga, gibihan na. Swerte lang siya. Wa si Carlo ron. Wa lang gilingaw tong babayhana. Pero dili ko paapekto niya. Bahala siya. Excited ako
sa results sa presentation, Queen. You think ang amag yung team ni Lloyd ang number 1? Kisa pa man di ay. Dapat man gani adto nga time ato dayon gi-announce ni Sir ang result. Iya pag yung gipa-thrilling. Mas nice man sad good nga dunay thrill. Og excited na sa kus reaction ni Carlo. Tabangin niya akong observe niya, ha? Sure. Obvious naman tingali kasi number 1 sa presentation last time, di ba? Oo, ito. Na-comment lagi ko. Nana si sir. Excited ako sa announcement ni Sir. Excited ako for you. Shh! Chill lang gud ta. Last time, we witnessed the presentation of the different teams regarding their assigned tasks, right? Yes, sir. I would say that all of you did well. But there was one that exceeded my expectation. Ay, kamu na. I'm sure you already have an idea who I refer to, right? Yes, Karen and Lloyd. Karen, please stand up. Can you tell us how you came up with that? I mean, just tell us how you did it. Where you got those data. Ayay, murag kung lagi ko. Murag daw na lagi. Doon na lagi may taboran ba? Uy, ayaw ko magsapa, good. Wa ko gisulti ha. Nakilam-hilam ka ko dre. Karen? Queen, explain dayon. Impress the whole class. Impress They are Carlo. waiting. Patay ko ini. Unsaon man din ako. Mabuking ko ini. No! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!